Tanan. Liki o dili liki? Amay liki, sir. Kay Kay kasudlag alkansiya ba, mahimo alkansiya. Liki, sir, kay huwaw man nang liki gyud ang mga unsay maliki. Ako nang liki. Kaya naman. Kay nindot na. Dili. Kay Para di maliki. Para kuan, buo. Ah, mas nindot ang liki, sir. Kaya naman. Kay na may agianan. Oh, may nang liki siguro. Kaya naman. Kay ingarong panahon na ting huwaw man ting liki man. Ah, siyempre liki. Kaya naman. Para lami. Ah, siyempre liki, sir, liki. Kaya naman. Kay ilinyo naman padong, tingliki naman. Liki, sir. Kay Kay nindot man sana, sir, nay agianan sa sa tubig. Man!